Si Philip Cano. Gamay pa ko, masakiton kaayo ko pagkabata. Mong akong ginikanan, mga liya, nangayog tabang ni Senior Santo Niño, gidako nila diha mismo sa Basilika. Nag-anam-anam ko no ko og kapaskog. Suman ko nila gidadya sa Basilika. Maong kada piyesta, Senior, dadon jud ko nila diha sa Basilika. Si Senior Santo Niño, nitabang ginako. Panahon sa akong pag-eskwela, inspirasyon ako si Senior Santo Niño. Hantod pag-review na nako sa board, ni-enroll ko og review center nga duol sa Basilica Minori del Santo Niño. Aron adlaw-adlaw ko mo anha sa Basilica. Sa di po ko moadto sa review center. Magpatabang yun ko, mga liyad yun ko ni Senior Santo Niño. Nangayo yun ko sa tabang niya. Di yun na ako makalimtan. Panahon sa paggawas na sa resulta sa board exam. Buntag sa'yo mga alas 5:30, gipukaw ko sa akong damgo o bata nga itumon o pamanit o kuluton o buhok. Niingon siya, "Noy, pasar na ka sa board exam. Engineer na ka." Og tuod man, mato ni Philip Cano, electrical engineer na ko karon.